From the Conference Center in Salt Lake City, Gikan sa Conference Center sa siyudad sa Salt Lake, Utah, kini ang Sabado sa gabi nga sesyon sa ika-192 nga matag tunga sa tuig nga kinatibuk ang komperensya sa ang simbahan ni Jesucristo sa mga santos sa ulahing mga adlaw uban sa mga mamumulong nga gipili gikan sa mga lider sa simbahan. Ang musika alang niini nga sesyon idalit sa choir nga gilangkuban sa kabataan o kabatanunan kinsa nagpuyo sa South Jordan, Utah. Kini nga sibya gidalit isip serbisyo publiko sa Bonneville Distribution. Ang bisan unsa nga pagkopya, pag-record, transcription o laing paggamit nining programa nga walay sinulat nga pagtugot gidili. Si Presidente Dallin H. Oaks, unang magtatambag sa unang kapanguluhan sa simbahan, ang mupahigayon niini nga sesyon. Brothers and sisters, Mga kaigsunan, mainiton kaayo namo kamong gihangop sa Sabado sa gabi nga sesyon sa ika-192 nga matag tunga sa tuig nga kinatibuk-ang komperensya sa ang simbahan ni Jesucristo sa mga santos sa ulahing mga adlaw. Si Presidente Russell M. Nelson kinsa nagdumala sa komperensya, mihangyo nga ako ang mopahigayo niini nga sesyon. Among gihangop ang tanang misalmot niini nga mga kahimuan pinaagi sa radyo, telebisyon, sa internet o sa satellite transmission. Ang musika alang niini nga sesyon idalit sa choir nga gilangkuban sa kabataan o kabatanunan kinsa nagpuyo dapit sa South Jordan, Utah ubos sa direksyon ni Allison Answorth o ba ni Linda Margetts o Andrew Answorth sa Oregon. Ang choir mobukas na ini nga sesyon pinaagi sa pagkanta sa Come Rejoice. Ang pangbukas nga pagampo ihaladayon ni Elder Matthias Helt sa 70. Human niini ang choir manganta sa I Know That My Savior Loves Me. Some words we
Our dear and kind Heavenly Among Father, minahal nga langit nung amahan, among pagpasalamat na kanimo karong hapuna, nagpasalamat kami alang sa imong anak nga si Jesucristo, alang sa imong gipahuli nga ebanghelyo ug nga kami adunay buhi nga propeta karon. Salamat amahan sa daghang panalangin nga among nadawat sa among kinabuhi. Nagpasalamat kami sa dinasig nga mga mensahe nga among nadungog ug among madungog niini nga mga meeting. Salamat amahan sa mga pamilya o sa tanang membro sa tibuok kalibutan nga naisalmot. Langit ng amahan nga may espesyal nga panalangin para ni adtong mga kaigsuonan namo nga naglisod, nga nagantos sa bisan unsa nga mga kasakit o mga kalisod o mga hagit sa panglawas. Hinaot ni mos lang hatagan o kaligon o kahupayan nga ikaw nahigugma kanila. Nangayo usab kami karon sa imuhang inspirasyon alang niadtong naminaw niining mga pulong o mga mensahe dinhi nga sila makabaton og mga tubag sa ilang mga pangutana, silang kasing-kasing mabati nila imong gugma og sa imuhang langit sa imong anak nga si Jesucristo, sa ngalan ni Jesucristo. Amen. Long time ago in a beautiful place, children were gathered round Jesus. He blessed and taught as they felt of His love. Each saw the tears on His face, the love that He felt for His little ones. I know He feels for me. I did not touch Him or sit on His knee, yet Jesus is real to me. I know He lives. I will follow faithfully. My heart I give to Him. I know that my Savior loves me. Wrapped in the arms of my Savior's love, I feel His gentle touch. Living each day, I will follow
We will now be pleased to hear Malipayon kitang maminaw karon ni Bishop Gerard Cosey, tigdumalang bishop sa simbahan. Pagasundan siya ni Sister Michelle D. Craig, kinsa nagserbisyo isip unang magtatambag sa kinatibukang kapanguluhan sa Young Women. Si Elder Kevin W. Pearson sa 70, mamulong dayon kanato. Bishop Cosey. While visiting our native country of Samtang mibisita sa among natawhang nasod sa France, akong asawa ug ako, baguhay lang nakahigayon sa pagdala sa among mga apo aron sa pagsuhid sa talagsaong kaayong tanaman nga nahimutang sa gamay nga lungsod sa Giverny. Nalingaw kami sa pagsuroy subay sa mga dala ni ini aron sa pagdaig sa nindot nga mga bulak, sa eleganteng mga liriw sa tubig ug sa kahayag nga mianinag sa limaw. Kining nindot kaayong dapit resulta sa mumugnaong hilig sa usa ka tawo, ang talagsaong pintor nga si Claude Monet. Kinsa sa 40 ka tuig maampingong midisenyo ug miugmad sa iyang harden aron mahimong iyang dapit nga kapintahan. Migahan si Monet og panahon sa katahom sa kinaiyahan. Dayon, gamit ang paintbrush, siya mipadayag sa iyang pagbati pinaagi sa mga kolor ug kahayag nga iyang gipinta. Latas sa katuigan, siya mimugna og talagsaon kaayong koleksyon sa gatosan ka painting, direktang nadasig sa iyang tanaman. Mga kaigsuunan, ang atong interaksyon uban sa kaanindot sa kinaiyahan nga anaa sa atong palibot mahimong musangpot sa labing makadasig ug makahimuot nga kasinatian sa kinabuhi. Ang mga emosyon nga atong mabati mupukaw sa atong dakong pagbati sa kamapasalamaton sa atong langitnong Amahan ug sa iyang anak si Jesucristo. Kinsa mimugna niining talagsaong kalibutan uban sa kabukiran ug mga sapa, mga tanom ug kahayupan ug ang atong unang mga ginikanan si Adan ug si Eva. Ang buhat sa paglalang dili lang mismo ang katuyuan. Kini usa ka importanteng bahin sa plano sa Dios alang sa iyang mga anak. Ang katuyuan ni ini mao ang paghatag ug kahimtang diin ang mga lalaki ug mga babaye masulayan, mogamit sa ilang pagpili, makakaplag og hingpit nga kalipay ug makakaton og mulambo aron sila sa umaabot nga panahon mahibalik sa atubangan sa ilang tiglalang ug makapanunod sa kinabuhing dayon. Kining talagsaong mga binuhat giandam alang sa atong kaayuhan ug buhi nga pahimatuod sa gugma sa tiglalang alang sa iyang mga anak. Ang Ginoo mipahayag, oo, ang tanang mga butang nga gikan sa yuta gihimo alang sa kaayuhan ug sa paggamit sa tawo, aron sa pagpahimuot sa mata ug sa pagmaya sa kasing-kasing. Hinuon ang balaang gasa sa paglalang, dili moabot nga walay mga tulumanon ug mga responsibilidad. Kini nga mga tulumanon labing gihulagway sa konsepto sa pagkatinugyanan. Diha sa mga pinulungan sa ebanghelyo, ang pulo nga pagkatinugyanan naghatag og sagradong espiritual ug temporal nga responsibilidad sa pag-amuma sa usa ka butang nga gipanag-iya sa Dios, diin kita adunay tulubagon. Sama sa gitudlo sa balaang kasulatan, ang atong pagkatinugyanan sa kalibutan naglakip sa mosunod nga mga baruganan. Unang baruganan, ang tibuok kalibutan, lakip na ang tanang kinabuhi nga anaa niini gipanag-iya sa Dios. Ang tiglalang mitugyan sa panguhaan sa kalibutan o sa tanang matang sa kinabuhi sa atong pag-amuma. Apan siya nagpabilin nga nanag-iya niini. Siya miingon, ako ang Ginoo, mipakaylap sa kalangitan og mibuhat sa yuta, akong kaugalingan gayud nga binuhat, og tanan nga mga butang nga anaa niini ako. Ang tanan nga anaa sa kalibutan gipanag-iya sa Dios, lakip na ang atong mga pamilya, atong pisikal nga mga lawas o gani ang atong mga kinabuhi mismo. Ikaduhang baruganan. Isip tinugyanan sa mga gibuhat sa Dios, kita adunay katungdanan sa pagtahod o pag-amuma nila. Isip mga anak sa Dios, kita nakadawat sa responsibilidad nga mahimong tinugyanan, tig-amuma o tigbantay sa iyang balaang mga binuhat. Ang Ginoong miingon nga siya mihimo sa matag tawo nga may tulubagon. Ingon nga usa ka tinugyanan, ibabaw sa yutanong mga panalangin, diin ako mihimo og miandam alang sa akong mga linalang. Ang atong langitnong Amahan mitugot kanato sa paggamit sa kapanguhaan sa kalibutan sumala sa atong kagulingon nga kagawas ng kabubuton. Apan ang atong pagpili kinahanglan nga dili sabton nga pagtugot sa paggamit ug paghurot sa bahandi niining kalibutan nga walay paghuna-huna o pagpugong. Ang Ginoo mihatag niini nga pahimangno. Ug kini makapahimuot sa Dios nga siya ang naghatag sa tanan nga mga butang ngadto sa tawo. Kay ngadto niini nga katuyuan sila gibuhat aron gamiton upan sa paghukom nga dili mokapin ni pinaagi sa pagpugos.
Si Presidente Russell M. Nelson sa makausa nag-ingon, isip mga sumusunod sa balaang mga paglalang unsay atong buhaton. Kinahanglan nga atimanon nato ang yuta, magmaalamon nga mga tinugyanan niini ug mopatunhay niini alang sa umaabot nga mga henerasyon. Gawas sa sayentipikanhon ug politikanhong panginahanglan, ang pag-amuma sa yuta ug sa atong natural nga kalikupan usa ka sagrado nga responsibilidad nga gitugyan kanato sa Dios. Nya kinahanglan nga makapuno kanato sa pagbati og dako nga katungdanan ug kamapainobsanon. Kini usab importanteng bahin sa atong pagkadisipulo. Unsaon nato pagtahod ug paghigugma ang langit ng Amahan ug ni Hesukristo kun walay pagtahod ug paghigugma sa ilang mga linalang. Adunay daghang butang nga atong mabuhat, hiniusa ug matag-usa, nga mamahimong mamaayo nga tinugyanan. Magkonsiderar sa atong individual nga mga kahimtang, ang matag-usa kanato makagamit sa buhong nga mga kapanguhaan sa yuta nga mas matinahuron ug maalamon. Kita makasuporta sa mga tinguha sa komunidad sa pag-amuma alang sa yuta. Kita makasagop og personal nga mga estilo sa kinabuhi ug mga kinaiya nga nagrespeto sa mga linalang sa Dios ug himuon ang atong kaugalingon nga Pinoy-anan nga mas limpyo, mas nindot ug mas makadasig. Ang atong pagkatinugyanan ibabaw sa mga linalang sa Dios naglakip usab sa kinatasan niini usa ka sagrado nga katungdanan sa paghigugma, pagrespeto ug pag-amuma alang sa tanang katawhan kinsa atong kasalo sa yuta. Sila mga anak nga lalaki ug mga anak nga babae sa Dios. Ato mga igsuon ug ang ilang mahangturong kalipay mao gayud ang katuyuan sa pagbuhat sa paglalang. Ang tagsulat nga si Antoine de Saint-Exupéry misaysay sa mosunod. Usa ka adlaw, samtang nagbiyahe sakay sa tren, siya naglingkod taliwala sa grupo sa mga bakwit. Natandog pag-ayo sa kawalay paglaom nga iyang nakita diha sa naong sa usa ka bata. Siyang miingon, kung pinaagi sa pagkausab mo tumaw ang bag-o nga rosas diha sa tanaman, ang tanang hardinero magsadya. Ilang ilain ang rosas at imanon kini, galmon kini, apan walay hardinero alang sa katawhan. Akong mga kaigsuonan, kita pa dili mahimo nga mga hardinero alang sa atong isig katawo, kita dili batig balantay sa atong igsuon. Si Jesus misugo kanato sa paghigugma sa atong silingan sama sa atong kaugalingon. Gikan sa iyang baba, ang pulong silingan wala lamang magpasabot nga hiograpikinhong nga kaduol. Kini nagpasabot sa kaduol diha sa kasing-kasing. Kini naglangkob sa tanang nagpuyo niini nga planeta. Nagpuyo man sila duol kanato o sa layo nga nasod, dili igsapayan niya ang ilang mga kagikan, personal nga mga kaagi o mga kahimtang. Isip mga disipulo ni Kristo, aduna kitay balaang katungdanan sa paglihok nga walay kakapoy alang sa kalinaw og panag-uyon sa tanang kanarusuran sa yuta. Kita kinahanglang mubuhat sa atong labing maayo aron sa pagpanalipod og pagdala og kalipay og hupayan sa mahuyang sa nanginahanglan o sa tanang nagantos o dinaog-daog. Labaw sa tanan, ang labing mahinungdanon niya gasa sa gugma nga atong matanyag ngadto sa atong isig katawo, mao ang pagpakigbahin kanila sa hingpit niya kalipay sa ebanghelyo o pagdapit kanila sa pagduol ngadto sa ilang manluluwas. Ikatulo nga baruganan, kita gidapit sa pag-apil sa buhat sa paglalang. Ang balaan nga proseso sa paglalang wala pa makompleto. Matag adlaw, ang paglalang sa Dios nagpadayon sa pagtubo, pagdako ug pagsanay. Ang labing nindot nga butang mao nga ang atong langit ng Amahan mipaabot kanato og pagdapit sa pag-apil sa iyang mamugma naong nga buhat. Kita miapil sa pagbuhat sa paglalang sa higayon niya kita mutikad sa yuta o magdugang og atong kaugalingon niya mga ginama din hiniining kalibutana. Basta kita mo pakita og pagrespeto. Ang atong mga kontribusyon mahimong mapakita pinaagi sa paghimo og mga buhat sa art, arkitektura, musika, literatura o kultura nga magdayan-dayan sa atong planeta, makapadasig sa atong sentido ug makapahayag sa atong kinabuhi. Kita makatampo usab pinaagi sa sayentipikanhon ug medikal nga mga pagdiskubre nga makapatunhay sa yuta ug sa kinabuhi nga naa niini. Si Presidente Thomas S. Monson mipamubo niini nga konsepto. Ang Dios mipabilin sa kalibutan nga wala mahuman, aron ang tao magamit niini ang iyang kahanas. Aron ang tao masayod sa hingpit niya kalipay o kahimayaan sa paglalang. Diha sa sambingay ni Jesus sa mga talanton, sa dihang ang agalon mipauli gikan sa iyang panaw, siya midaig o gigantihan ang duha ka sulugoon kinsa mipadaghan og mipalambo sa ilang talanton. Agig kalainan, siya mitawag sa sulugoon kinsa mitago sa iyang talagsaon nga talanton sa ilawom sa yuta ug walay pulos ug iyang gikuha. Sa samang paagi,
Ang atong papilisip mga tinugyanan sa yutan-on nga mga linalang dili lamang bahin sa pagpatunhayo pagatiman kanila. Ang Ginoo naglaom kanato nga makugihong mo trabaho samtang nadasig sa iyang balaang espiritu sa pagtubo, pag-uswag o paglambo sa mga kapanguhaan nga iyang gisalig kanato. Dili alang sa atong kaugalingon nga kaayuhan lamang apan sa pagpanalangin sa uban. Taliwala sa tanang kalampusan sa mga tao, walay makatupong sa kasanatian nga mahimong mga kaubang tiglalang sa Dios sa paghatag og kinabuhi o sa pagtabang sa usa ka bata nga makaton, motubo og molambo. Isip mga ginikanan man, magtutudlo, leader o sa bisag unsang papel. Walay pagkatinugyanan nga mas sagrado, mas makatagbaw apan mas nagkinahanglan og pagtagad usab kaysa ni anang pagpakig-uban sa atong tiglalang sa paghatag og pisikal nga mga lawas alang siyang espiritu nga mga anak ug dayon motabang kanila nga makabot ang ilang balaan nga potensyal. Ang responsibilidad sa kaubang tiglalang nagsilbing kanunay nga pahinumdom nga ang kinabuhi ug ang matag lawas sa tao sagrado nga sila gipanag-iya lamang sa Dios ug nga siya mihimo nato nga tigbantay aron sa pagrespeto, pagpanalipod ug pag-amo maalang kanila. Ang mga sugo sa Dios nga nagdumala sa mga gahom sa paglalang ug sa pagtukod ug mahangturon nga mga pamilya, nagiya kanato niining balaan nga mga pagkatinugyanan nga importante kayo sa iyang plano. Ako mga kaigsuonan, kita kinahanglan nga moila nga ang tanang espiritual ganto sa Ginoo. Lakip na ang labing temporal nga mga aspeto sa tong kinabuhi. Ako mo pamatuod nga dako nga espiritual nga mga panalangin ang gipanaad ngadto ni adto kinsa mohigugma ug moamuma sa yuta ug sa ilang isig katawo. Samtang kamo magpabiling matinud-anon ni ining sagrado nga pagkatinugyanan ug mutahod sa inyong mahangturon nga mga pakigsaad, kamo mulambo diha sa kahibalo sa Dios ug sa anak. O kamo mobati sa ilang gugma o sa ilang impluensya nga mas madagayaon diha sa inyong kinabuhi. Kining tanan mo andam kaninyo sa pagpuyo uban kanila o sa pagdawat og duga nga mamugnaon nga gahom sa kinabuhing maabot. Sa katapusan ni ining mortal nga kinabuhi, ang agalon mo hangyo kanato sa paghatag og asoy sa atong sagrado nga pagkatinugyanan. Lakip kung giunsa nato pag-amuma ang iyang mga linalang. Ako nagampo nga ni anang higayuna kita makadungog sa iyang mahigugmaong mga pulong nga inghunghong sa atong kasing-kasing. Maayong pagkabuhat, maayo og kasaligan nga ulipon. Sa diutay kasaligan kadiay. Sa daghan pagapiyalan ko ikaw. Dumuyog ka sa kalipay sa imong agalon. Sa ngalan ni Jesucristo. Amen. Sometimes it helps Kita to know kinahanglan nga mahimog sa musunod ni Jesus. Kinsa malipayon kaayo o kinakasing-kasing diha sa atong kaugalingon na personal nga pagbiyahe sa pagkadisipulo. Tuol na sa pagtapos sa iyang pangalaga, si Jesus misulti sa iyang apostoles nga ang lisod nga mga panahon moabot. Apan siya miingon usab, ayaw ka mo kabalaka. Oo, siya mo biya, apan siya dili mo biya nila nga maginusara. Siya mo padala sa espiritu aron motabang nila nga mahinumdom ligon nga mobarog o makakita og kalinaw. Ang mga disipulo ni Kristo kanunay nga nakasugat og lisod nga pamanahon. Christ's disciples have always Ang mga encountered disipulo ni Kristo kanunay nga nakasugat og lisod nga mga panahon. Usa ka suod na ako nga higala nagpadala na ako og usa ka karaan nga artikulo gikan sa Nebraska Advertiser. Usa ka pamantalaan sa tunga kasadpan sa Estados Unidos nga gipitsahan og Hulyo 9, 1857. Kini mabasa karong buntag sayo usa ka pundok sa mga Mormon ang miagi padulong sa ilang biyahe sa Salt Lake. Kababayen-an sigurado nga dili kaayo huyang naguyod og mga kariton sama sa mga hayop. Usa ka babaye na hapla sa itom nga lapok nga nakapahunong sa nagparadang katawhan. Gagmay kabataan iuban og lakaw nga nagsulob sa ilang langyaw nga sanina, nagpakita nga sama ka determinado sa ilang mga inhan. Kunahon agayod na ako og maayo ang kabahin ining napuno sa lapok nga babaye. Ngano naginusara man siya nga naguyod, siya ba naginusara ang inahan? Unsa ang naghatag kaniya sa kalig-on, sa kaisog, sa kaprosigido aron mohimon iya nang mahagito nga bahayagi sa lapok, naguyod sa tanan nga kabtangan sa usa ka kariton ngadto sa wala mahibaloi nga panimalay sa disyerto nga mahigayon nga bugal-bugalan sa mga tigpaniid. Si Presidente Joseph F. Smith misulti kabahin sa kalig-on sa sulod ni ining
mga pioneer kababayan nag-ingon, makahimo ba kamo sa pagpatilikod ni ini nga mga babayi sa ilang mga konbiksyon diha sa simbahan ni Jesucristo sa mga santo sa ulahing mga adlaw? Makahimo ba kamo sa pagpangitngit sa ilang mga nahuna may tungod sa misyon ni Propeta Joseph Smith? Makahimo ba kamo sa pagpahisalaag kanila kalabot sa balaang misyon ni Jesucristo? Dili gyud kamo makahimo niini. Ngano tungod kay sila nasayod niini, ang Dios mipadayag niini kanila. Ug sila nakasabot niini og walay gahom sa yuta ang makahimo sa pagpatalikod kanila sa unsay ilang nasayran nga kamatuoran. Mga kaigsuonan, ang mahimong sama ni ana nga kin-ano kabayan-an mao ang hagit sa atong panahon. Mga disipulo kinsa mohimo sa tanang paningkamot aron mopadayon bisan pa man sa lisod nga mga pagsulay. Mga disipulo nga dunay mga pagtuo sa Dios, mga sumusunod ni Hesus kinsa malipayon og kinasingkasing sa biyahe sa pagkadisipulo. Isip mga disipulo ni Jesucristo, kita nagtuo og makalambo sa tulo ka importante nga kamatuoran. Una, kita makatuman sa atong mga pakigsaad bisan kun kini dili sayon. Kung ang imong hugot nga pagtuo imong pamilya o ang imong kaugmaon gihagit, kung ikaw nagunhaw na ngano ang kinabuhi lisod nga imo man gihimo ang labing maayo aron sundon ang ebanghelyo, timan-ing ang Ginoo miingon nato nga magpaabot sa mga kasamok. Ang mga kasamok kabahin sa plano ug wala nagpasabot nga kamo gibiyaan. Kini kabahin sa unsay buot ipasabot nga iyaha. Siya mao bisan pa man usa ka tawo sa makasub-anan ug nakasinati sa pag-antos. Ako nakakatuon nga ang lagitong amahan mas interesado sa akong paglambo isip usa ka disipulo ni Jesucristo kaysa akong kaharuhay. Ako tingali dili gusto kanunay nga kini maingon ni ana apan kini mao. Ang pagpuyo diha sa kahayahay dili magdala og gahom. Ang gahom nga atong gikinahanglan aron makasukol sa mga pagsulay nga atong nasinati karon mao ang gahom sa Ginoo ug iyang gahom nagagikan sa atong mga pakigsaad kaniya aron kusganon nga makaatubang uban sa hugot nga pagtuo sa mga hagit sa kinabuhi. Nga tinud-anay nga maningkamot matag adlaw sa pagbubuhat unsay atong pakigsaad sa manluwas nga atong buhaton. Labi na kung kita gikapoy na balaka o bisog sa makahasol nga mga pangutana o mga isyu mao ang inahinay nga pagdawat sa iyang kahayag, iyang kalig-on, iyang gugma, iyang espiritu, iyang kalinaw. Ang punto sa paglakaw sa dalan sa pakigsaad mao ang pagduol sa manluluwas. Siya mao ang punto, dili ang atong hingpit nga paglambo. Kini dili lumba o kinahanglan nga dili nato itandi ang atong biyahe ngadto sa biyahe sa uban bisan kung kita madagma siya anaa. Ikaduha, kita makalihok uban sa hugot nga pagtuo. Isip mga disipulo ni Jesucristo, kita nakasabot nga ang hugot nga pagtuo diha kaniya nagkinahanglan og lihok labi na sa lisod nga mga panahon. Daghang tuig ang milabay ang akong mga ginikanan, nakahukom nga ilisan ang carpet sa balay. Ni anang gabi una sa wala pa moabot ang bagong carpet, ang akong mama ni hangyo sa akong mga igsuong lalaki nga kuhaon ang mga muebles o tangtangon ang mga carpet. Ang akong 7 kaanyos nga igsuong babayi ni anang higayon na si Emily natulog na. Mao nga samtang siya natulog sila hilom nga mitangtang sa tanang muebles sa iyang lawak gawa sa gidaanan ug dayon mitangtang sa carpet. Nan sama sa buhaton usahay sa mga magulang nga lalaki sila mi desisyon nga mohimo og komedya. Ilang gikuha ang nahabilin sa iyang mga kabtangan gikan sa aparador ug mga bongbong gibiyaan ang lawak nga hawan na. Dayon mihimo sila og mubo nga sulat ug gipapilit kini sa bongbong. Minahal nga Emily, kami mibalhin na. Musulat kami human sa pipila ka adlaw ug musulti kanimo kung asa nami nahigugma ang imong pamilya. Pagkasunod buntag sa dihang si Emily wala moduol alang sa pamahaw, ang ako mga igsong lalaki malakaw aron sa pagpangita kaniya og naara siya masulubon og naginusara luyo sa sirado nga pultahan. Si Emily na malandong niini nga kasinatiano man ni ana. Nahugno ko. Apan unsa man kaha ang nahitabo kun giablihan lang gayud nako ang pultahan, unsa man kaha ang akong nadungog, unsa man kaha ang akong nasimhot og ako untang nahibaluan nga wala ako mag-inusara. Ako untang nahibaluan ako gihigugma. Wala gani ko makauna-una nga kinahanglan ko mahimo og butang kabahin sa akong sitwasyon. Ni-surrender lang dayon ko o nagpabilin diha sa akong aparador nga naghilak ug unta kon giablihan pa lang nako ang pultahan. Ang ako isang babae mihimo og pangagpas sigon sa iyang nakita apan kita dili refleksyon sa unsa gayud ang tinuod nga nahitabo.
Dili ba makaika nga kita sama ni Emily mahimong nabugatan kaayo sa atong gibati o nga kaguol o kasakit o kadismaya o kabalaka o pag-inusar o kasuko o kakapakyas nga wala na lang kita makahuna-huna ang mubuhat o usa ka butang ang pag-abli sa pultahan ang paglihok uban sa hugot nga pagtuo dihan ni Hesukristo. Ang mga kasulatan na puno sa mga ehemplo sa kalakinaan o kababayenan mga disipulo ni Kristo kinsa diha nagatubang og imposible nga mga hagit yanang milihok. Mihukom sa paglihok uban sa hugot nga pagtuo ug misugod sa paghimon ini. Ngadto sa mga sanlangon nga nangita og kaayuhan si Kristo miingon, lakaw og pahiling kamo sa mga pari ug nahitabo nga sa nagpanglakaw sila, nangaayo sila. Sila milakaw aron ipahiling ang ilang kaugalingon ngadto sa mga pari nga ingon ba og nangaayo na sila ug diha sa proseso sa paglihok sila naayo. Ako gusto usab nga moingon nga kon ang paghuna-huna sa paglihok taliwala sa imong kahagit mura og imposible, palihog, pagdesisyon nga mangayo og tabang. Gikan sa usa ka higala, usa ka sakop sa pamilya, usa ka leader sa simbahan, usa ka profesional, kini mamahimong mga unang lakang sa paglaom. Ikatulo, kita mamahimo nga kinasingkasing og himpit nga malipayon sa atong debosyon. Kung ang lisod nga mga panahon moabot, ako na kamot sa paghinumdong nga ako mipili sa pagsunod ni Kristo sa wala pa ako moari sa kalibutan ug nga ang mga hagit sa akong hugot nga pagtuo akong kahimsog ug akong paglahutay tanan kabahin sa rason nga ana ako diri ug ako sigurado nga dili magunahon na ang mga pagsulay makapaduda sa gugma sa Dios alang kanako makapausab sa akong hugot nga pagtuo ngadto sa pagduha-duha ang mga pagsulay wala magpasabot nga ang plano na pakyas kini kabahin sa plano nga gituyo sa pagtabang nako nga mangita sa Dios. Ako mahimong masama kaniya kung ako mulahutay nga mapailubon hinaud pa sa maniya kung naa sa pagantos ako hugot kaayo nga magampo. Si Hesukristo mao ang himpit nga ehemplo sa paghigugma sa atong amahan sa tibuok niya nga kasing-kasing sa pagbuhat sa iyang kabubuton bisan unsa pa man ang kantidad. Ako gustong mosunod sa iyang ehemplo pinaagi sa pagbuhat sa ingon. Ako nadasig sa kinasing-kasing himpit nga pagkadisipulo sa byuda kinsa mihulog og duha ka gagmay salapi ngadto sa panudlan sa templo iyang gihatag ang tanan nga iya. Si Hesukristo miila sa kamang gihatagon sa byuda, diin ang uban nakakita lang sa unsay kagamay sa iyang gihatag ug tinuod usab kini alang sa matag usa kanato. Siya wala makakita sa atong pagkulang isip kapakyasan kundi isip usa ka oportunidad aron magamit ang hugot nga pagtuo ug mulambo. Akong kauban nga mga disipulo ni Hesukristo sa tibuok na akong kasing-kasing ako mipili nga magpabiling maunungon sa Ginoo. Ako mipili sa pagbarog uban sa iyang pinili nga mga sulugoon si Presidente Russell M. Nelson ug iyang kauban nga apostoles kay sila musulti alang kaniya ug mga sanaligan sa mga ordinansa ug mga pagigsaad nga muhigot kanako ngadto sa manluluwas kun ako madagma padayon ko nga mobangon musalig sa grasya ug makapahimo nga gahom ni Hesukristo. Ako magmatinud-anon sa akong pagkigsaad uban kaniya ug mangita og tubag sa akong mga pangutana pinaagi sa pagtuon sa pulong sa Dios pinaagi sa hugot nga pagtuo uban sa tabang sa Espiritu Santo kinsang giya akong gikisaligan akong pangitaon ang Espiritu matag adlaw pinaagi sa paghimo sa gagmay ug yano nga mga butang kini mao ang akong dalan sa pagkadisibulo ug hangtod sa adlaw nga ang matag adlaw nga mga samad sa mortalidad maayo ako mulaumon nga maghulat sa Ginoo mosalig kaniya sa iyang timing, iyang kaalam, iyang plano. Mobuhat uban ninyo ako gusto nga magpabiling matinud-anon kaniya hangtod sa hangtod. Kinasing-kasing. Nakahibalo nga kon kita nahigugma sa ni Hesukristo sa tibuok natong kasing-kasing siya mohatag kanato. Sa ngalan ni Hesukristo, amen. One Sunday, while Usa preparing ka to Domingo, samtang nangandam nga moambit sa sakramento human sa mga simana nga buluhaton sa komperensya sa stake, usa ka maka-interes nga butang miabot sa akong nahuna. Samtang ang priest nagsugod og halad sa panalangin sa pan, ang mga pulo nga kadaghan na akong nadungog misulod nga kusog sa akong hunahuna og kasing-kasing. Og mosaksi kanimo, O Dios, ang amahan sa kahangturan, nga sila andam sa pagdala diha kanila sa ngalan sa imong anak. Ug sa kanunay mo hinumdum kaniya ug maghupot sa iyang mga sugo, diin siya mihatag kanila.
ug sila sa kanunay makabaton sa iyang espiritu uban kanila. Pila kay gayon kita nga misakses sa Dios nga kita andam. Samtang ako na malandong sa kahulugan sa sagradong mga pulong, ang pulong nga andam karon pa nakadani kanako. Ang bulog sa tamis ug sagradong kasinatian mipuno sa akong nahunaw kasing-kasing uban sa gugma ug pasalamat sa makatubos nga sakripisyo sa manluluwas. Ug sa iyang dakong taha sa plano sa amahan alang sa akong pamilya ug kanako. Dayon, akong nadungog ang midulot nga mga pulong sa pagampo sa tubig, nga sila mo saksi kanimo, nga sila sa kanunay mohinumdom kaniya. Ako nasabtan sa klaro niya na nga panahon nga ang pagtuman sa pakigsaad siguradong labaw pa sa maayong katuyuan. Ang pag-ambit sa sakramento dili lumalabay nga relihiyosong ritual nga nagpakita nga basta lang tamiyo yon. Kini puno sa gahom nga painumdom sa katinuod sa kaimportante sa walay kinutubang pag-ula ug sa pagginahanglan sa kanunay paghinumdom kaniya o pagtuman sa iyang nga sugo. Ang kaandam nga mupukos sa manluluwas, importante kaayo nga kini ang mahinungdanong duha ka kanunay gikutlo sa kasulatan sa simbahan sa pagampo sa sakramento. Ang pagsabot sa kamatuoran nga gusto kaayong itanyag sa langit ng amahan sa matag usa nato pinaagi sa iyang bugtong anak kinahanglang musangpot sa atong paningkamot nga maandam kanunay agi ug balos. Ang ato mismong espiritual nga pundasyon lig-on diha kang Hesukristo. Kung ang atong espiritual nga pundasyon dili ligon, basin atong ibasi ang atong pagkaandam sa pag-analisar kung kini makaayo ba sa sosyal o basin kini maghatag og personal nga kahasol. Ug kung kita mohangop sa panglantaw sa daghan nga mga simbahan, naglangkob og kinaraan o mga polisiya nga makasilo sa ubang pundok, dili praktikal nga mga pagdili o mga pagsalig sa paggahin og panahon, na ang atong mga konklusyon bahin sa atong kaandam sayop gihapon. Kita dili maglaom nga ang baruganan sa kaandam mo sikat sa positibong paagi ngadto sa tig-impluwensya sa social media o sa mga mahiligon sa TikTok. Ang mga lagda sa katawhan tagsarang muhaom sa balaanong kamatuoran. Ang simbahan mo ay pundukan ang dapit sa dili perpektong mga tao kinsa nahigugma sa Dios ug andam mosunod ni Ginoong Hesukristo. Kana nga kaandam misamot ani gamot sa realidad nga si Jesus mao ang Kristo, ang anak sa buhi nga Dios. Kining balaan nga kamatuoran masayran lamang pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Busa ang atong kaandam mutugbang sa gidaghanon sa oras nga atong ipasalig nga kita maanaa sa balaang mga dapit, liin anaa ang impluwensya sa Espiritu Santo. Mas maayo kung kita mugahin og daghang panahon sa makahuluganong pagistoryahanay sa paghisgot sa atong kabalaka ngadto sa atong amahan sa langit, kinsa nahigugman nato ug minusan ang pagpangitag opinyon gikan sa uban. Mahimo natong ilisan ang atong pagdawat og mga balita ngadto sa pulong ni Kristo sa balaang mga kasulatan ug sa mapinanggaong maragnaong mga pulong sa iyang mga buhing propeta. Ang importansya nga atong gibutang sa atong pagbalaan sa adlong ipapahulay, pagbayad og eksaktong ikapulo, paghupot og balido nga rekomend sa templo, pagtambong sa templo ug pagtawad sa atong sagradong pagigsaad, mao'y lig-ong timailhan sa atong kaandam sa atong pasalig. Andam ba kitang mudugang pa kaysa taphong paningkamot sa paglig-on sa atong pagtuo kang Hesukristo? Ang langit ng amahan na higugma nato sa hingpit apan kana nga gugma dunay tugbang nga dagkong ekspektasyon. Siya naglaom nato nga andam mo butang sa manluluwas diha gyud sa sentro sa atong kinabuhi. Ang manluluwas may hingpit natong ihimplo sa kaandam nga mutugyan sa amahan sa tanang butang. Siya ang atong balaan nga sundanan, dalan o kinabuhi. Siya andam mo tubos sa atong sala. Siya mo pagaan sa atong palasanon, mo kalma sa atong kahadlok, mulig-on o magdalag kalinaw o panabot sa atong kasing-kasing atol sa kalisod ug kasubo. Sa gihapon ang pagtuo kang Hesukristo usa ka pagpili. Kon kutobras pagtinguha nga motuo sa iyang mga pulong, dunat nakitay sinugdanang dapit aron makasugod sa umahanay ug balik ang atong pano sa pagtuo. Ang iyang mga pulong kon matanom sa atong kasing-kasing ug maalimahan ug maayo mo gamot ug ang atong pagtuo motubo sa kasiguruan ug mahimong baruganan sa buhat o gahom. Ang basahon ni Mormon mao ay atong labing lig-ong kapanguhaan alang sa nagtubo nga pagtuo. Ang kaandam mao'y mo pasiugda og pagtuo.
Ang mortalidad pinaagi sa balaang plano dili sayon og usahay lisod. Hinuon kita naingon aron kita makabaton og kalipay. Ang pagpuko sa manluwas ug sa atong sagradong pakigsaad magdala og malungtarong kalipay. Ang katuyuan sa mortalidad mao ang pagprobar sa atong kaandam. Ang dakong taha sa kinabuhi ug kantidad sa pagdisipulo mao ang pagkat-on sa kabubuton sa Ginoo ug mobuhat niini. Ang tinuoray pagdisipulo modala sa kalipay hingpit. Kita andam bang mobayad sa bugti sa pagdisipulo? Ang dalan sa pagigsaad dili iyanong listahan. Proseso kini sa espiritual nga paglambo ug nagkalawom nga pagsalig kang Hesukristo. Ang tuyo sa matagsugo baruganan pakigsaad ug ordinansa mao ang pagtugod tukod og pagtuo ug pagsalig kang Kristo. Ang atong pagsentro sa atong kinabuhi kang Kristo kinahanglan nga makanunayon di mag-agad sa kahimtang sitwasyon o taphaw. Dili kita motugot nga usahay mohunong og pahulay gikan sa atong kaandam nga mobarog isip saksi sa Dios sa tanan nga panahon ug sa tanang butang ug tanang dapit. Ang pagkadisipulo dili sayon tungod kay ang pakig-uban sa Espiritu Santo labihan kabililhon. Siguro ang Ginoo naghuna-huna sa atong panahon dihang siya mitudlo sa sambingay sa napulo kadalagang birhen. Sa 5 nga maalamon siya miingon, sila nakadawat sa kamatuoran ug nakadawat sa balang espiritu nga ilang giya nga wala malimbungi samtang ang lampara sa mga danghag na palong nahutdan sa lana. Tingali ang pulong ni Nipay, makahulagway adtong sa una matinud-anom nga miyembro sa simbahan. Ug sa uban siya muhupay ug mupakatulog nila sa kalibutanong kasiguruan nga maingon, ang tanan maayo ra sa Zion. Ang kalibutanong seguridad, kalibutanon nagsalig sa kalibutanong mga butang imbes kang Kristo. Sa laing pagasulti, nagtanaw gamit ang lente nga kalibutanon imbes lente nga espirituhanon. Ang Espiritu Santo naghatag natog kapasidad nga makakita sa butang nga maugayod nga di sila mahimuon niya. Pinaagi lang sa gahom sa Espiritu Santo kita masayod sa kamatuoran sa tanang butang ug dili malingla. Atong ibutang si Kristo sa sentro sa atong kinabuhi ug mosaad sa atong kaandam nga mosunod sa mga sugo. Dili tungod kay kita buta, apan tungod kay kita makakita. Apan unsa ang may tungod sa danghag nga mga birhen? Nganong dili sila andam nga magdalag sudanan sa espiritual nga lana? Naglangay-langay lang ba sila? Sila ba tingali kaswal ra kaayo kay hasol kini o wala kinahanglan? Sa bisan unsang rason, sila nalingla sa lisod nga tahas ni Kristo. Mao kini ang unang paagi sa paglingla ni Satanas sukad pa sa sinugdanan ug nganong ang ilang lampara sa pagpamatuod sa katapusan nahutdan sa espiritual nga lana. Kini nga sambingay usa ka modernong simbolo sa atong panahon. Daghan ang bibiya sa manuluwas ug sa ilang pakigsaad, dugay na sa wala pa sila mobiya sa iyang simbahan. Nagpuyo kita sa dili matag-an nga panahon nga dugay nang gitagna sa karaang mga propeta sa panahon nga si Satanas mo payugot sa kasing-kasing sa katawhan ug mukutaw kanila sa kasuko batok ni ana nga maayo. Daghan sa atong batan-on ug daghan kanato nagpuyo sa kalingawan o sa kalibutan o sa mga misay nga kontra sa balanong pagkatao ni Hesukristo. Ang labing gamhanan nga espirituhanong impluwensya sa kinabuhi sa anak maong mataro nga ehemplo sa magigugmaong ginikanan, apuhan, kinsa matinud-anong nagtuman sa ilang sagradong pakigsaad. Ang maalamong mga ginikanan motudlo sa ilang mga anak ug pagtuo sa Ginoo nga si Hesukristo aron sila usab basayod sa unsang tinubdan sila mangita sa kapsayloan sa ilang mga sala ug makadala sa ilang mga lampara. Ang kaswal ug dili kanunay pagtuman sa pakigsaad mosangpot sa espiritual nga kadaot. Ang espiritual nga kadaot sa kasagaran grabe kaayo sa atong mga anak nga mga apo sa bag-ong henerasyon. Mga ginikanan, mga apuhan, kita andam maghihapon. Si Presidente Nelson mipasidaan nato nga sa umabot dili na posible ang espirituhanong pagsugakod kung wala ang pagiya, pagdumala, paghupay ug kanunay nga impluwensya sa Espiritu Santo. Kini klaro ug walay pagkasayop nga pasidaan sa pag-andam sa atong lampara o pagpalambo sa atong espiritual nga mga lana. Kita andam maghihapong mosunod sa buhing mga propeta. Karon sama sa panahon sa panabot ni Hesus, adunay mga tawo nga dili mo padayon, dili andam nga mudawat sa bugti sa pagkadisipulo. Karon sama sa panahon ni Hesus, dunay mga tawo nga motalikod
dili andam nga mo dawat sa ebanghelyo. Kun og niadtong nga motuo kaniya, ang atong pagkadisipulo magkinahanglan og dakong kaandam nga mulig-on sa atong spiritual nga bahin. Kung ang atong spiritual nga pundasyon lig-on natukod kang Hesukristo, kita dili mapukan ug dili angayang mahadlok. Tanawa, ang Ginoo nagkinahanglan sa kasing-kasing ug andam nga hunahuna ug andam ug masulundon mukaon sa kaayo sa yuta sa Zion niining katapos ang adlaw. Hinaot kanunay kitang andam sa sagradong pangalan ni Hesukristo. Amen. As directed, Sigun sa direksyon, ang kongregasyon mo-appeal sa choir sa pagkanta sa Redeemer of Israel. Human sa pagpanganda, maminaw kita ni Elder Delson Silva sa 70. Sa Elder Neil L. Anderson sa Quorum sa Napulog Duha ka Apostoles, mao ang panapos nga mamamulong alang niini nga sesyon. Human sa pakikpulong ni Elder Anderson, ang choir mo tapos niini nga panagtigom, pinagi sa pagkanta sa O Thou Rock of Our Salvation. Ang panapos nga pagampo ihaladayon ni Presidente Susan H. Porter. Kinsa nagserbisyo isip kinatibuk ang presidente sa primary. This is the Saturday evening session Mao of kini ang Sabado sa gabi nga sesyon sa ika-192 nga matag tunga sa tuig nga kinatibuk ang komperensya sa ang simbahan ni Jesucristo sa mga santos sa ulahing mga adlaw. in 1982, Niadtong 92, mahuman ako sa akong associated degree sa topography sa technical nga eskwelahan. Katapusan sa tuig, kung kauban na klase nakigistorya na ako, kami mibiya sa ubang sakop sa klase ug miadto sa korte sa sport.
O kagabot mo dito, siya nakigsalti nako siyang relihiso nga mga pagtuo. O wala lang siya mapakita nako sa libro, paniyang gihatag ang libro. Ako makahinomdom sa tanan niyang gisulti. Napan ako nahinomdom niya ng higayon na may bati sa diha sa miingon. Ako mo pamatod kanimo nga kini nga libro tinuod ug ang ebanghelyo ni Jesucristo gipahiuli. Man sa among panagistorya, ako may pauli. May pakli sa pipila ka pahina sa libro ug gibutang kini sa estante. Ug kadto mao ang katapusang tuig sa akong degree sa topography. Ako wala magtagad sa libro ni sa akong kauban nga mipambit ni nako. Ang ngalan sa libro nakataga na mo. Oo, ang basahon ni Mormon. Human sa 5 ka bulan, ang mga missionary miabot sa akong balay. Hapit na sila mobiya sa akong pag-abot. Ako midapit nila sa pagsulod pag-usab. Kami naglingkod sa gamay nga patio sa tubangan sa akong balay. Og sila mi tudlo nako. Ako nangutan na kanila, unsa nga simbahan ng tinuod, unsaon ako sa pagpangita niini. Ang mga missionary may tudlo nako, nga ako makaangkon sa tubag sa akong kaugalingon. Sa dakong paglaom og tinguha, ako midawat sa ilang hagit sa pagbasa sa pipila ka kapitulo sa basahon ni Mormon. Ako nagampo sa kinasingkasing og tinuod nga katuyuan. Ang tubag akong pangutana, klaro. O paglabay sa pipila ka adlaw, niadtong Mayo 1, 1983, ako nabunyagan og nakumpirmahan nga miyembro sa simbahan ni Jesucristo sa mga santos o mga adlaw. Karon ako magunahon na sa mga hitabo, nakita nako unsa ka importante ang kaisog sa akong kauban. Sa dihang siya may pamatuod sa gipahiuli nga kamatuoran og may presentar nako sa ebidensya sa pagpahiuli sa ebanghelyo ni Jesucristo. Ang basahon ni Mormon, kanang yanong buhat, apan importante nga rin ako, nakahimo og koneksyon, tali na ako og sa mga misyonaryo sa dihang gihimamat ko sila. Ang kamaturan gipresentar nga rin ako, human sa akong bunyag, ako nahimong disipulo ni Jesucristo. Og sa tabang, sa espesyal nga mga tao, sa mga leader, mga magtutudlo og mga higala, og usab sa akong personal nga pagtuon, ako nakaton, nga kung ako muhukom nga mahimong disipulo ni Jesucristo, ako mudawat og buluhaton, nga dili lang manalipod sa kamatuoran, apan mo pahayag, masab ni ini. Kung kita mo tuo sa kamatuoran, musunod ni ini, o kung kita maningkamot, nga mahimong disipulo ni Jesucristo, kita makadawat og sertipiko nga dunay garantiya, nga kita di makahimog mga sayop, nga kita di sawayon, nga kita di matental nga mopalagikan sa kamatuoran og di makasinati og mga kasakit. Ang kahibalo sa kamatuoran, nagtudlo nga kon kita musulod sa hingpit og pigot nga dalan, nga modala nato balik sa presensya sa langit ng Amahan, adunay usa ka paagi nga makalingkawas niini nga mga problema. Adunay posibilidad kanunay nga duhai una nga atong pagduha-duha sa di pa magduha sa atong pagtuo. O katapusan, kita adunay garantiya nga kita di mag-inusara kung kita moagi sa mga kasakit. Kaya ang Dios mo bisita sa iyang katawhan sa ilang mga kasakit. Ang Ginoo muhatag nato og oportunidad sa pagbuhaton sa iyang himuon kung siya ania karon. Sa tinuod siya mipakita nato pinagi siyang pagtulunan unsa ang angay natong buhaton. O kamo manglakaw pinagi sa gahom sa akong espiritu, magsangyaw sa akong ebanghelyo, mopabati sa inyong mga tingog ingon sa tunog sa usa ka trompeta, magpahayag sa akong pulong nga sama sa mga anghel sa Dios. Ang oportunidad sa misyonaryo nga pagserbisyo sa atong kabatanunan talagsaon. Palihog mga batanong laki-laki. Ayaw ilangay ang pitsa sa inyong pagpangandam ngadto sa natad sa misyon. Samtang kamo magatamang sitwasyon nga lisod ang paghimo og desisyon sa pagserbi og misyon sama sa paghunong sa inyong pag-eskwela, pagpanamilit sa inyong hindigugma nga way garantiya
nga kamo makadit na pag-usab o bisan sa pagbiya sa trabaho, hinumdumi ang ehemplo sa manluwas. Siyang pagpangalagad siya usab nagatubang og kalisod. Lakip sa pagpanaway, pagpanggukod og sa katapusan ang mapait nga kopa sa iyang maulaong sakripisyo. Apan sa tanang sirkumstansya, siya nagtinguha sa pagbuhat sa kaboboton sa iyang amahan o paghatag sa himaya ngadto kaniya. Mga batanong babae, kamo mahimong mo trabaho sa ubasan sa Ginoo. Og isa full-time nga mga misyonaryo, kamo di makalikay sa sama nga mga hagit. Sa tanan nga mohukom nga mo serbisyo kaniya, ako mosaad ninyo nga ang 24 o 18 ka bulan sa pagserbisyo mulabay sa natat sa mission sama nga kini mulabay kung kamo magpabilin sa balay. Apan ang oportunidad nga naghulat sa takos nga kabatanunan niini nga simbahan diha sa natat sa misyon talagsaon ang pribilehiyo sa pagrepresentar sa manluluwas o siyang simbahan di mabaliwala. Ang pag-apel sa di mahihap nga pag-ampo, pagpalampog, paghatag sa inyong pagpamatod sa makadaghan, daghang oras sa pagtuon sa kasulatan, pakighimamat sa mga tao nga di ninyo mahimamat kung kamo magpabilin sa inyong balay. Mao ang dili mahulagway nga kasinatian. Ang samang level nga kasinatian gireserba sa kabatanunan na tawagon sa Ginoo nga pangserbisyo nga mga misyon kamo hangpon o gikinahanglan. Palihog, ayaw ipagamay ang kaimportante sa pangserbisyo nga misyon. Kay naghatag usab kini og di mahulagway nga mga kasinatian. Ang bili sa mga kalag mahinungdanon sa pananaw sa Dios. Lakip sa bili sa inyong kalag. Sa pagbalik ninyo gikan sa pagserbisyo, tingali ang inyong hindi gugma wala na maghulat ninyo. Apan kamo, nakato na unsaon paghimog o epektibo nga mga pagkontak. Ang inyong akademya nga pagtuon mas makahuluganon apan makaayo nga kasinatian nga makatabang diha sa trabahoan o sa katapusan kamo dunay kasiguruan nga mipahayag sa ebanghelyo sa kalinaw nagpamatuod sa gipahiuli nga kamatuoran. Alang sa mga minyo o gana sa lain-laing kahimtang sa kinabuhi, kamo gikinahanglan sa buhat sa Ginoo. Andama ang inyong kaugalingon, pagpuyog himsog nga kinabuhi, paningkamot sa temporal ug spiritual nga pagbarog. Tungod kay ang oportunidad sa pagbuhat unsay buhaton sa Ginoo sa iyang mga anak dili limitado sa usa ka grupo sa kaedad. Ang manindot nga mga kasinatian sa akong asawa ug nako nga among nasinati karong bag-o pingabot samtang nagserbisyo kauban sa mga magtiayon sa mga dapit o nagserbisyo sa espesyal kayo nga mga tao. Ang kasinatian nako sa pagkahuman sa akong degree sa topography, mitudlo nako nga kita manalipot sa kamatuoran kung kita mo pahayag nini o kini usa ka responsibilidad. Ang pagpanalipot sa kamatuoran dili gid himuon sa agresibo nga paagi apan sa paghigugma sa pagpaambit o sa pagdapit sa mga tao nga kita nagpamatuod sa kamatuoran. Maghuna-huna sa temporal o spiritual nga kaayuhan sa mga anak sa langit noong amahan. Sa kinatibuk-ang komperensya ni adtong Oktubre 2021, si Presidente Russell M. Nelson ang atong propeta mitudlo nga sukuhi sa mga pagduha-duha sa uban. Adunay samtang butang husto og sayop. Ano na gayo'y kamatuoran, mahang turong kamatuoran. Ang mga kasulatan nagtudlo nato nga ang kamatuoran mao ang kahibalo sa mga butang ingon nga sila mao karon og kaniadto og sa umabot. Ang kahibalo sa kamatuoran di mahimo nato nga mas maayo kaysa ubang tao. Apan kini nagtudlo nato unsay buhaton aron makabalik ngadto sa Dios. Samtang kamo magmatinud-anon diha ni Kristo uban sa kaisog di lamang sa pagpadalik sa kamatuoran apan sa pagpuyo sa kamatuoran kamo makakaplag og kahupayan og kalinaw sa inyong masugatan. Ang mga hagit sa kinabuhi makapabati nato nga napildi panhibaloi nga kon kita mo pakita og hugot nga pagtuo ni Kristo
ang mga kasakit sulod lamang sa mubo nga higayon. Palihog kayong pagtakda og tagal alang sa katapusan sa inyong mga kalisod ug mga hagit. Salig sa langitong amahan ug ayaw paghunong. Kay kung kita mohunong, kita di gayud masayod unsa ang katapusan sa atong panaw diha sa gingharian sa Dios. Padayon sa kamatuoran, pagkat-on gikan sa mga tinubdan sa kamatuoran, ang mga kasulatan, ang mga pulong sa propeta, ang Espiritu Santo. Ako muhatag sa akong pagpamatuod ni Hesukristo ug kini mao ang iyang simbahan. Kini adunay buhi nga propeta o kita mobati sa gawas nun kung kita mopahayag sa kamatuoran uban ang kaisog sa ngalan ni Hesukristo. Amen. My dear brothers and sisters, Minahal kong kaigsunan, ninigabhi una ako mamulong ngadto sa mapaubsanon o maunungon nga mga sumusunod ni Hesukristo. Samtang nagtanaw ako sa kaayo sa inyong kinabuhi ug sa inyong hugot nga pagtuod diha sa atong manuluwas, dinhi ini nga nasud og sa kanasuran sa tibuok kalibutan, ako mas naghigugma kaninyo. Sapit na mahuman ang iyang pangalagad, ang mga disipulo ni Jesus mihangyo kaniya nga sultihan nila sila sa may tabo nga magpaila sa panahon sa iyang ikaduhang pag-abot sa katapusan sa kalibutan. Si Jesus misulti nila bahin sa mga kahimtang nga mag-una sa iyang pagbalik ug mintapos pinaagi sa pagpahayag, busa ini kakita usab ninyo ining tanan, hisayran ninyo nga duol na ang panahon ug hapit na gayud moabot. Sa milabay nga kitibuk ang komperensya, naminaw ko maayo sa mga pulong ni Presidente Henry B. Eyring. Matag usa ka nato siya mingon, bisan asa man kita nakahibalo nga kita nagpuyo sa nagkaanam og kalisod nga mga panahon. Si bisan kinsa nga adunay mga mata sa pagtan-aw sa mga timaan niining mga panahon na og mga dalunggan sa paggamit sa mga pulong sa mga propeta nakahibalo nga kini tinuod. Ang manluluwas midayeg sa iyang maisugon nga mga disipulo, buluahan gayud ang inyong mga mata kay makita man kini ug ang inyong mga dalunggan kay makabati man kini. Hinaot nga kini nga panalangin maangko nato samtang maminaw kita og maayos sa mga pulong sa Ginoo pinaagi sa iyang mga propeta og nining komperensya. Ang Ginoo mipasabot nga niining katapusang panahon sa dili pa ang iyang pagbalik. Ang mga trigo ug ang iyang gihulagway isip ang mga anak sa gingharian magdungan og tubo sa mga bunglayon o niadtong wala mahigugma sa Dios wala magsunod sa iyang mga sugo. Sila magdungag tubo. Mao kini ang atong kalibutan hangtod mobalik ang manluluwas. Nga dunay daghang maayo ug daghang dautan sa tanang dapit. Tingali usay dili kamo mobati nga sama kaligon. Guwang na nga uhayo sa trigo pagmapailobon. Ang Ginoo miingon nga ang trigo maglakip sa linghod nga mga udlot nga may gitib. Kining tanan mao ang iya mga santos sa ulahim mga adlaw. O bisan kung wala pa kita mamahimo sa unsay gusto nato nga kitang tanan mahimo, kita matinud-anon sa atong tingog nga mahimong iyang tinuod nga mga disipulo. Atong namguhan nga samtang nakagrabi ang kalibutan, ang atong espirituhanong pagsugakod o ang espirituhanong pagsugakod ni atong gimahal, magkinahanglan og masingpit natong amumahon, dispinsahan o paligunon ang mga gamot sa atong hugot nga pagtuod diha ni Hesukristo. Si Apostol Pablo mitambag sa atong hugot nga pagtuod diha ni Hesukristo. Si Apostol Pablo guarding against diversions and carelessness. But even with the increasing worldly bisan sa influence, kadugang kalibutan nga mag-influensya sa atong palibot, kita liang ang mahadlok, ang Ginoo dili mo sa likway sa iyang katawhan sa pagkigsaad. Adunay makatimbang nga gahom sa pagpadayag og espirituhanong mga gasa nga ihatag ngadto sa mga matarong. Kini giduga nga panalangin sa espirituhanong gahom hinuon, dili ihatag nato tungod lamang kay kita kabahin niini nga henerasyon. Kini moabot samtang kita nagpalig-on sa atong hugot nga pagtuo ni Ginoong Hesukristo o nagsunod sa iyang mga sugo, samtang kita makaila kaniya o nahigugma kaniya. Ang kinabuhing dayon mao kini. Si Jesus nagampo ang ilang pagkaila kanimo nga mao ang bugtong tinuod nga Dios o kang Hesukristo nga imong pinadala. Sama sa ato na gayo
gayong nahibaluan ang pagbaton hugot nga pagtudihan ni Kristo ug ang pagkahimong tinuod nga disipulo di lang usa ka higayon nga desisyon, di lang usa ka higayon nga panghitabo, usa kini ka sagrado nagpadayon nga proseso nga magtubo o mulambo sa tibuok panahon sa atong kinabuhi, mopadayon hangtod nga kita muluhod sa iyang tiilan. Uban sa mga trigo nga motubo taliwala sa mga bunlayon dinhi sa kalibutan, sa unsang paagi ang atong mapalawman ang atong mapaligon ang atong pagsalig sa atong manluwas. Ani ang tulo ka hunahuna. Una, atong isubsob nga atong kaugalingon sa mas hingpit nga paagi diha sa kinabuhi ni Jesus, sa iyang mga pagtulunawag, sa iyang kahirayanon, iyang gahom ug iyang sakripisyo sa pag-ula. Ang manluwas maingon, paghunahuna nga ri kanako sa matag hunahuna. Sa Apostol Juan may panahon nato, kita naghigugma kaniya tungod kay siya mauman ang unang naghigugma kanato. Kung kita mas makasinati sa iyang gugma, kita mas mahigugma pa kaniya. Kung natural lang, mas musunod sa iyang ihimplo sa paghigugma ug pag-itiman ni atong ana sa atong palibot. Sa matag matarong nga lihok paingon kaniya, kita mas klarong makakita kaniya. Kita mosimba kaniya ug maningkamot sa atong ginagmay nga paagi sa pagsundog kaniya. Sunod, kung kita makailaw og mohigugma sa manluluwas, kita mas magtinguha pa nga mosaad kaniya sa atong pagdapig o pagsalig. Kita naghimo og mga pakisaad uban kaniya. Kita nagsunod sa atong mga saad atol sa bunyag. O kita nagbatuod niini nga mga saad ug uban pa kung kita maghinulsol matag adlaw, mga og pasaylo ug mahinamong magpaabot sa pagdawat sa sakramento matag semana. Kita nagsaad nga sa kanunay mo hinumdum kaniya ug maghupot sa iyang mga sugo. Kung kita andam na, kita muhangop sa mga ordinansa o sa mga pakisaad sa templo. May bati sa impluensya sa kahangturan diya sa atong sagrado, hilom nga mga gutlo sa balay sa Ginoo, kita malipayong muhimo og mga pakisaad uban sa Dios o mulig-on sa atong determinasyon sa pagtuman ini. Ang paghimo o pagtuman sa mga pakisaad nagtugot sa gugma sa manluluwas nga mas motuhop sa atong mga kasing-kasing. Sa liyahon na karong bulanas, si Presidente Russell M. Nelson maingon, ang ato mga paghisaad modala kanato nga mas paduol pagayod ngadto kaniya. Ang Dios dili ubiya sa atong relasyon ni atong kinsa mimugna sa ingon nga bugkos uban kaniya. Nakita ba nato ngano nga ang Ginoo nagmando sa iyang propeta nga ang mga balay sa Ginoo ipaduol nga ri kanato ug nagtugot kanato nga maana sa iyang balay kanunay. Sa atong pagsulod sa templo, kita gawason. Makita pa rinyo ngano nga Diyos nagmano sa propeta nga ang mga balay sa Ginoo ipadulong nga ri kanato sa atong pagsulod sa templo. Kita gawas nun sa kalibutan ng mga kabalaka nga makapaluya kanato samtang kita nagkat-on sa atong katuyuan sa kinabuhi ug sa mangturon nga manggagasa nga gitanyag kanato pinagi sa atong manluluwas si Jesucristo. Sa katapusan ang ako'y katulungon-una ini sagrado nga paningkamot, kita mohata og bili mo protekta og mo depinsa og mo panalipod sa gasa sa Espiritu Santo. Kamo siguro mahinomdom sa propetikanong pasadaan ni President Nelson. Dili na posible kung usbon kini, dili na posible ang espirituhanong pagsugakod kung wala ang giya. Direksyon makahupay og kanunay mga impluwensya sa Espiritu Santo. Usa kini kabilihon nga kaayo nga gasa. Kita mubuhat sa atong labing maayo sa pagpanalipod sa atong inadlaw nga mga kasinatian aron ang impluwensya sa Espiritu Santo magpabilin kanato. Kita mao ang kahayag sa kalibutan. O kung kinahanglanon, kita andam nga mopili sa mahimong lahi kaysa uban. Si Presidente Dallin H. Oaks baguhay lang nangutana sa mga young adult, mabuhat ba ninyo nga mahimong lahi? Labing importante mao ang pagpili nga inyong himuon sa inyong personal nga kinabuhi. Mupadayon ba kamo batok sa oposisyon sa kalibutan? Diya sa kabagong post sa social media, mihangyo ko sa isig ka disipulo sa pagpaambit sa mga pagpili nga ilang gihimo nga nagkinahanglan nila nga mahimong lahi kaysa kalibutan. Ako nakadawat og gatusan ka mga tubag. Ani ang pipila niini?
Amanda. Ako usa ka nurse nga nagtrabaho sa lokal nga bilangguan. Ako naningkamot sa pagkatiman sa mga piniriso sama sa buhaton ni Kristo. Rachel. Ako usa ka opera singer ug sa kanunay gituhan nga magsulob sa bisan unsa nga costume nga ihatag kanako. Dili gisapayan kung tarong ba kini. Tungod kay na-endowed nako, giingnan nako ang mga producer nga ang costume gikinahanglan nga tarong. Wala sila malipay apan nagpanok ko nga mihimo sa akong ug mga kausaban. Dili na ako ibaliw ang kalinaw. Nagagikan sa pagbarog isip o sa kasaksi ni Kristo sa tanang panahon. Chris. Usa ka palahubog, nagpuyo tako sa templo, nga membro sa simbahan. Wala ko magpakahilo mahitungod sa akong mga kasinatian sa pagkaadik o nakabaton og pagpamatuod sa pag-ula ni Jesucristo. Lauren. Nagsulat ko og mga drama-drama uban sa akong mga classmates sa high school. Ganahan sila nga ang akong hilomon pinahimutan nga karakter mo kalit lang pagkapamalikas. Nagsige sila og pugos nako apan mibalibad ko og mihupot sa akong barugan. Adam. Daghang tao ang wala motuo nako sa dang miingon ko nga ako nagsunod sa balaod sa kaputli ug mipili sa paglikay sa pornografiya. Siya wala makasabot sa kaayuhan, sa kalipay, o sa kalinaw nga nahatag niini kanako. Ella. Ang akong amahan usa kasakop sa komunidad sa LGBTQ. Kanunay ko nga maningkamot sa pagkonsidera sa mga pagbati sa ubang tao samtang nagbarog isip usa ka saksi ni Kristo o magbatinod uron sa unsay akong gituuhan. Andrade. Ako nakadesisyon nga mapadayon sa pagsimba sa dihang ang akong pamilya nakadesisyon nga dili na mosimba. Og sa katapusan, gikan ni Sherry, mitambong kami sa usa ka kalihukan didto sa mansion sa gobernador. Sila misugod sa paghatag og champagne alang sa usa ka toast. Min-sister ko nga tubig lang. Bisan ko ang kawani miingon nga makapasilo kini, kami nakigtos sa gobernador og akong giisang akong baso sa tubig. Ang gobernador, wala man sila. Bisan si Presidente Nelson miingon, oo, nagpuyo kamo sa kalibutan. Apan, lahi ra kaayo kamo o mga sumbanan sa kalibutan sa pagtabang ninyo nga makalikay sa negatibong mga epekto sa kalibutan. Si Anastasia, usa ka batanong inahan dito sa Ukraine, ana sa ospital kay bag-o lang nanganak o usa ka batang lalaki samtang ang mga pagpamumba nagsugod dito sa Kiev sa miaging Pebrero. Usa ka nurse miabli sa luwak sa ospital ug miingon sa dalian nga tingog, bitbitang imong anak, pusta og habol og adto sa pasilyo karon dayon. Sa kalahian, si Anastasia may komentaryo, wala gid ako magdahom nga ang unang adlaw sa akong pagkainan lisod kayo apan nagpokus ko sa mga panalangin o sa mga milagro sa akong nakita. Sa pagkakaron, murag imposible kayo ang pagpasaylo ni adtong nakahimo og gilabihan nga kaguba o kadaot. Apan isip usa ka disipulo ni Kristo, ako adunay hugot nga pagtuo nga ako makahimo ra sa pagpasaylo. Ako wala masayod sa tanan nga mahitabo sa umabot. Apan ako nasayod nga ang pagsunod sa atong mga pagkisaad mutugot sa espiritu nga mag-uban kanato kanunay. Nagtugot kanato nga mobati og kalipay og paglaom bisan atul sa lisod nga panahon. Akong mga kaigsuonan, ako gipalilinganan sa akong abunda nga makadawat sa gugma sa atong gugmang manubos sa Jesucristo. Ako nasayod nga siya buhi. O nagpamatuod kanato pinagi sa iyang balaang pulong. Wala ko higpit nga pulong sa pagpadayag sa iyang gugma, akong gugma kaniya. Kitang tanan, mga anak, sa paghisaad nga nagkatap sa yuta diha sa kanasuran o mga kultura sa matag kontinente, milyon ang gidaghanon. Samtang naghulat kita sa mahamayaong pagbalik sa atong Ginoo ug manluluwas. Nagdanag isip sa kahayag ni adto naglibot kanato kita mauna-unaon gayud nga nag-umol sa atong mga tinguha, mga una-una, mga pagpili ug mga binuhatan. Nagtinguha sa tibok natong kasing-kasing nga makaila og mahigugma sa manluluwas. Atong gilahi ang atong kaugalingon gikan sa kalibutan, pinaagi sa paghisaad uban sa Dios, pinaagi sa pagkalahi, pagkadili kumon o pagka-espesyal samtang kita motahod kaniya og sa iyang pagtulunan nga dili mo palayo sa atong kaugalingon gikan sa uban nga lahi og gituohan.
Kini usa ka makaanindot nga panaw nga mahimong trigo taliwala sa mga bunglayon. Usahay puno sa kasakit apan kanunay nga gihupay, pinaagi sa naglambo ug nakapadasig natong hugot nga pagtuo. Samtang inyong tugutan inyong mga gugma sa manuluwas ug ang inyong gugma sa alang ninyo mutop sa inyong kasing-kasing. Ako mo saad nga kamo, makabaton og dugang pagsalig kalinaw ug hingpit nga kalipay sa pagtubag sa hagit sa inyong kinabuhi. Ug ang manuluwas misaad, ako mo pundok sa ako mga katawhan sumala sa sambingay sa trigo ug mga bunglayon. Nga ang trigo mapanalipdan diha sa balay tibiganan aron makabaton og kinabuhi nga dayon ug makurunahan uban sa celestial nga himaya. Sa ngalan ni Jesucristo. Amen.
our dear Heavenly Father. Among minahang amahan sa langit, among kasing-kasing na puno sa pagtapos nining konferensya. Sa among gugma alang kanimo ug alang sa imong mga santos. Kami mapasalamaton nining sagradong dapit nga kami nagkapundok na makadungog sa mga pagpamatuod sa imong anak ug sa imong ebanghelyo. Mapasalamaton kami sa sagradong dapit sa tibok tuig nga gipundukan sa imong mga anak aron makadungog sa mga pagmapantuod. Salamat sa pagpamatuod nining pagpamatuod sa Batanong Choir sa mga bata. Sa mga kamatuoran nga ilang gikanta nga mituhop silang kasing-kasing nga magpabilin kanila sa tibok lang kinabuhi. Nga unta matag-usa na mo makadawat og pagpadayag ug samtang kami mamauli hinaot ang mga mensahe nga napatik sa among mga kasing-kasing nga dala sa Espiritu Santo. Magpabilin ka namo ug magdala ka namo diha kanimo. Salamat sa mong buhi nga propeta. Sa unang kapanguluhan o sa napulog duha ka apostoles, panalangin ang matag-os sa kanila. Amo kining giampo sa ngalan ni Jesucristo. Amen. This has been a broadcast of the Saturday Mao evening. kadto ang Sibya sa Sabado sa gabi nga sesyon sa ika-192 nga matagtunga sa tuig nga kinatibuk ang komperensya sa simbahan ni Jesucristo sa mga santos sa ulahing mga adlaw. Ang mga mamumulong gipili gikan sa mga leader sa simbahan. Ang musika alang niini nga sesyon gidalit sa choir nga gilangkuban sa kabataan ug kabatanunan nga nagpuyo sa South Jordan, Utah. Kini nga Sibya gidalit isip serbisyo publiko sa Bonneville Distribution. Ang bisan unsa nga pagkopya, pag-record, transkripsyon o laing paggamit ni ining programa nga walay sinulat nga pagtugot kidili. Hello, and thank you for joining millions of people around the world.